Walay magbuot sa kuha kung unsay kauno nako. Brani mukaon ka niyo. Oh, walay magbuot sa kuha. Walay magbuot dia. Oh. Kita ani, kita mo ani? Hmm? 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 Hmm. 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 Ini agad. Hmm. Hmm. Ini mas. Ah. Hmm. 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 Yan, magbuot mo mukhaon ko ani. Kasi mukhaon na ni. Ang di mukhaon na ni. Lugi. Kung di ka mukhaon na ni, lugi ka. Hmm. Sabi sa kinamos eh. Hmm? Lamig ka. Napayagan ako? Hmm? Napayagan? Napayagan? Basta labi ako eh. Nya, magbabay na ko be. Kaya maseryoso akong kaon. Di ko ka-concentrate akong kaon kung siyog tanaw sa video. Bye-bye!